Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatao ug pagpakamatay didto sa krus. Himuha kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimunta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ako ang akong likod, niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamhid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kun nahigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano imo akong bibiyaan. Daghang mga iro naglipot kanako,
Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong bibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong bibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan, ngadto sa akong kahigsuonan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamong nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod diini, gituboy siya sa Dios, ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siyag ngalan, nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat, nga tua sa langit, sa yuta, o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Og ang tanan, magsangyaw, nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga
amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kristo na imong masinothanon, halaga nato, hangtod sa kamatayon niya sa pagkamatay, dito sa krus. Usang igayos siya sa Diyos, ngadto sa kahitasan. Umiatakan siya sa kangalan, nga labaw sa tanang mga ngalan. Pagdahi ka ng kanimo, Ginoong Jesucristo. Sa himaya, nawalay katapusan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador ug gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Giingon mo, apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Busa, miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag sa Jesus, bisag usa ka pulong. Busa na tingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudeyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka pinilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahuna, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan sa Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay gabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, Kinsa man ni ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, Unsa may iyang sala? unya sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw atubangan sa mga tao ug miingon, Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto.
Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy dat-ugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilang ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Ug gipabitbit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Unya giludan nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gipunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti. Ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang paggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga giganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang saput, pinaagig ripa. Human ni ana, nanlingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha katulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon, Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kariya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyob sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus Eli, Eli, lema sabachthani. nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog didto nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha usa kanila midagan ug mikuhag ispungha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kung maanhi ba si Elias aron sa pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Palihog mangluhod ang tanan.
palihog manindog. Unya ang tabil sa templo, nagisi gikan sa taas, ngadto sa ubos. Ug natayog ang yuta, nangapikas ang mga bato, ang lubnganan nga abli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan, ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang syudad, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon. Siya gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Akong pagtahod sa ato ang buutan ug pinangga nga Archbishop Emeritus, the Most Reverend Jose Palma. Mga igsoon kong mga kaparian, mga kauban namo sa pagpangalagad nga mga kamadrihan, mga pinangga namong mga parokyanos, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa pagsugod, muhangyo ko ninyo lingia palihog ang inyong tapad. Unyaing na dayon, si Jesus maoy atong sundon, dili si Judas nga mabudhion. Please. We follow Jesus, our Savior, not Judas, the traitor. Amen? Mga minahal kong mga igsoon, niining Dominguha atong gisugdan ang kasaulugan sa Semana Santa. Nagdala kita og mga lukay, uban ang kalipay. Nagawit kitag husana sa anak ni David. Apan sa kahiladman sa atong kasing-kasing, nasayod ta. Nga kining maong paglawig, mupadulong didto sa krus. Ang Domingo sa Lukay, dili lamang selebrasyon. Usa kini ka imbitasyon. Usa ka pagdapit sa paglakaw uban kang Hesus padulong sa krus. Ug hangtod sa iyang pagkabanhaw ug pagsaka ngadto sa langit. Mga igsoon, sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, wala niya sudla ang usa ka perpekto nga kalibutan. Misulod siya sa usa ka dapit nga puno sa tensyon, kahadlok ug tinagong kasakit. Misulod siya sa kinabuhi sa mga taong gikapuyan, mabalak-on ug way kasiguruan. Dili ba susama man niini ang kahimtang sa daghan kanato karon? Daghan sa atong mga pamilya ang nabugatan, ni sa kapag-ayo ang presyo sa mga palaliton, daghan ang naglisod sa inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Adunay mga ginikanan nga sa gabi maglisod na pagkatulog ug makapangutana, unsaon man ako pagpakaon ang ako mga anak niining umaabot nga mga adlaw. Daghan ang nagantos sa hilom, nagkatawa sa gawas
apan naghilak sa sulod. Kuno galing wala mo ana nga kahimtang karon, pasalamat mo sa Dios. Pero di sa kumuingon nga bulahan mo. Unya na mo tawgon og bulahan kun ang grasya nga inyong nahuptan, inyong ipaambit na sa uban. Amen? Nasabtan na ninyo? Ang tao nga adunahan, dili pa bulahan kung di pa siya magpaambit sa iyang grasya ngadto sa uban. Minahal kong mga igsuon, buot na ako mabati sa mga naglisod nato karon nga wala kamo maglisod, wala kamo mag-inusara sa inyong kalisdanan. Aduna kamoy kauban sa inyong kahimtang. Panahon kini nga kita maghinawiray sa usag-usa. Ug labaw sa tanan, sayri ninyo sa Jesus nga atong Dios makigiusa ninyo. Dili siya mupahilayo ug dili ta niya pasagdan sa atong kalisdanan. Dali ra ang pagbitbit og lukay. Sayon ra ang pag-ingon og husana. Apan kining Semana Santa, maghagit kanato pinaagi ning pangutana. Magpabilin ba kita uban kang Hesus kutob sa dalan sa krus? Mga igsoon, ang pagsunod kang Hesus dili man lang kutob sa panahon nga hamugaway, kundi sa panahon usab sa pagsulay. Ang pagsunod kang Hesus dili man lang kutob sa pagdaig kaniya, kundi ang pagsunod sa iyang mga buhat o pagkahimong sama kaniya. Ug unsa man ang ato makita kang Hesus, usa ka gugma nga andam muhatag, gugma nga moalagad, gugma nga dili motalikod sa kasakit, gugma nga maunungon, ilabi na sa mga kabus nga igsuon. Busa mga igsuon, angay natong hatagan ug dakong pagtagad ang iyang mga pulong. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Kini dili lang matahom nga mga pulong, kini ang atong misyon. Kini ang atong buluhaton isip mga sumusunod ni Kristo. Nining panahon sa kalisdanan, magdasig ko kaninyo nga maghiusa kita pagatubang sa mga pagsulay. Atong himuon ang matag parokya sulod sa atong archdiocese nga dapit diin walay magutman. Dapit nga walay mubati nga nag-inusara. Ug dapit nga walay mawadag paglaom. Amen? Naminaw pa ba mo? Kanang pagpaminaw nga dili lang diri ba? Kanang mutuhop gyud sa kasing-kasing. Unsa gani atong tinguha og damgo nga matag parokya usa ka dapit nga walay magutman. Usa ka dapit nga walay mubati nga nag-inusara. Ug usa ka dapit nga walay mahutdan og paglaom. Pagkanindot. Una, wala untay magutman. Kung gihatag ni Jesus kanato ang iyang lawas aron mahimong pagkaon, makaako ba kita nga dili magpaambit og grasya ngadto sa uban? Hinaot dili, no? Dasigon ako ang tanang parokya, pinaagi sa ilang Parish Caritas o kaha Commission on Service nga maghimog mga konkretong lakang nining panahuna. Pananglitan, mag-organisa og regular nga
feeding program. Alang sa mga gigutom, ilabi na sa mga bata, mga tigulang, o mga masakiton. No? Ingani, kusina sa parokya. No? Pagkanindot, kung naay taong magutman, mapasmo, naay kapaingnan ba? Naay mapadulngan ba? Magtukod og community pantry diya sa parokya. Di ba ito maning gibuhat panahon sa COVID-19? Naay community pantry nga kadtong wa nagikahimuan, naay kakuhaan. Bisan ginagmay lang, mag-auhag sa mga parokyanos nga mopaambit bisan usa ka kilo nga bugas o sa kaha kaba tinapay para sa mga way kahimuan. Minahal kong katawhan, dili nato itugot, oy, nga dunay taong gutom, nga dili matagad, ug matabangan sa Kristohanong katilingban. Ikaduha, wala untay mubati nga mag-inusara. Daghan karon, dili lang kabus sa material nga butang, kundili kabus usab sa emotional nga panginahanglan. Nag-inusara, nalimtan, nabugatan. Ato silang susihon, atong duawon ba? Ug atong paminawon, atong paligunon ang atong mga basic ecclesial communities, ang atong mga religious organizations. Sayang lang inyong uniform, oy. Dapat naatay buhaton ba? Para sa atong isigkaingon, labi na ka ng mag-anto sa depression, dunay mental health problems, no? Mulihok kung tataba, magpakabana, dili lang ta magsigig marites, uy. Pagkalain sa dana, ano? Kapunungan sa simbahan, sa parokya, niya marites ray kalingawan. Dapat muduaw ta sa mga nagmasulub untang kaigsuunan. Sa ikatulo, wala untay mawadag paglaom. Bisan dito sa krus, wala mawadag paglaom sa Jesus. Iyang gitugyan ang tanan sa amahan. Karon, daghan ang gikapoy, ang uban hapit na wawadig paglaom. Ang uban yun, nawad ang nagyug paglaom. It's so sad to hear people committing suicide. Sabi ninyo, matag kaso sa suicide, it's a failure of the Christian community to notice someone who is losing hope. No? Hinaot, mulihok ang tanan nga muhatag og paglaom sa usag-usa. Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagdasig, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy. Basin mo ingon mo, Bishop, gamay ramay akong mahimo. Kinsa ramang ko? Abi ninyo sa mga mata sa Dios, walay gamay nga buhat sa kaluoy ug gugma. Minahal kong katawhan sa Dios, kini ang panahon sa kalisod, krisis, apan panahon sad sa grasya. Nga naman, tungod kay gitagaan kitag kahigayunan sa Ginoo nga mahimong angayan nga tawgon nga simbahan ni Kristo. Kung ang pagtuo atong masabtan sa paagi nga lawom, kung ang pagtuo atong masaulog nga madasigon, kung ang pagtuo atong masaksihan o puy-an uban sa gugma, mahimo gayud kitang simbahan nga buhi kaayo. Simbahan nga tinuod, simbahan ni Kristo. Sa pagsugod ning Semana Santa, ning panahon sa krisis ug pagsulay, dili kita angay mag-inusara, mulakaw kita nga mag-uban, magtinabangay, wala untay magpahimulos sa kahigayunan, wala untay wala untay manapi sa makang Judas nga nagbudhi. Maghigugmaay kita, sumala sa sugo ni Jesus. Hinaot nga ang matag parokya, mahimong panimalay. Ug ang matag panimalay, mahimong lugar sa pag-ampo. Ug ang matag kasing-kasing, mahimong tinubdan sa kaluoy. Ano dinhi sa atong Archdiocese sa Cebu, makaingon gyud ta, walay nagutman, walay
napasagdan, ug walay nawad-an, ug paglaom. Nagatuo kami sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong hari misulod sa syudad, ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagbasidungog, nagawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagsugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dadon ang ato mga pag-ampo ngadto sa Amahan, pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato, uban sa gugma nga dili nato masabot. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwas, sulod ni ining Semana Santa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan o kanasuran, nga nangita o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nagantos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandong o mapasalamaton sulod ni ining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pamatia pamatia ang ang among pag-ampo. Amahan, uban sa malinawong kaisog, nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog, samtang among gipadangat nga na kanimo ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa dibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ang pagbasakit ug pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimuunta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan nining iyang hingpit nga sakripisyo, makabutunta namo ang imong gugma ug kaliuoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios o makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay usanan dapit pinaagi ni Kristo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan, ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala
ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, para mahimo kini alang kanamo, na lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga matubang ug malagad kanimo, himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo,
among Papa, ni Alberto, among Obispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang daotan, at tagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Hesus Kristo na giyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, Manausap kanimo. ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pagampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod ning mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamong paglaom, ug nagligon sa among pagtuo, ang iyang pagkabanhaw maghimunta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan, ug magdalaon ta kanamo sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Oratio Impirata alang sa kalinaw ug pakighiusa uban sa mga kabus. Langit nung amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan, samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailog ang mga nag-antos, aron makalhutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom, dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis mosalig kami kanimo nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe magampo alang kanamo aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo.
Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.